Mayong buntag kaninyong tanan, ano yung kahimtang sa panahong karong nga Martes sa buntag, Enero 2, 2024. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa northern o central Luzon. Og ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province din makasinati og mapanganoron nga kalangitan inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang muhuyop gikan sa silangan ngadto na sa amihanang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa Surigao del Norte gikan sa 24.8 ngadto na sa 29 antas sentigrado. Mutaob ang kadagatan sa alas 1:06 sa buntag o kaganihang kaadlawon nga adunay sukod nga 1.1 meter ug muhunas karong buntag sa alas 9:59 nga adunay sukod nga negative 0.1 meter. Ang adlaw wala tay gale warning nga giisak diri sa Surigao del Norte ug bahin sa Mindanao. Ug ang adlaw musubang karong alas 5:53 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:28. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao kini si Francis Simorlan.